Nadakpan sa Drug Enforcement Unit sa Waterfront Police Station 3 sa Cebu City Police Office ang usa ka 45 anyos nga babaeng giisip sa kapolisan nga high-value individual o nasakmitan sa gidudahang shabu nga mobalor sa kapin 7 milyones ka pesos. Sayra nato ang report. Wala kaugpo sa kamot sa balaod si alias Daling. Human nagkwilyuhan sa mga pulis atol sa bypass operation sa barangay Tejero, Dakbayan sa Sugbog, ganinang kanlaon. Nagkuhaan kini og 1,030 grams sa giduang shabu nga kantidad og 7.4 million pesos. Ang supply, sir, base sa nakuha nating impormasyon, sir, is somewhere from Region 8. Pero yung tao na sinasabi na nagngangalang si Pidoy is from Labangon din ito. So ito yung contact niya, pero nandun sa Region 8 yung tao. Matod ni Police Major John Lenbert Yango ang hipi sa Police Station 3 nga si alias Daling nadakpan ni Antong 2019 pinasikat sa warrant of arrest gumikan sa kaso nini ni Antong 2006 nga kalapasan sa Section 11 Article 2 sa Republic Act 9165. Nakagawas ang dinakpan ni Antong July 22. Apan dihang nakagawas na kini sa prisuhan giingong niduwa na sa ugbalik ang suspitsado. 2 weeks ago, minamanaman na nato ng tropa natin, yung SHADIO natin. Yun na nga, nakuha natin yung lahat ng impormasyon. So, doon na tayo kumasa ng operation after na nakapag-coordinate tayo sa PDEA. Suma ni Major Yango, makadispose ang suspect og 3 ka kilos illegal nga drugas kada duha ka semana ug ang operasyon ini gipaagi og meet up sa usa ka lugar. Samtang gidahig sa PRO 7 ang kalampusan nga nahimo sa mga sakop sa Waterfront Police Station. Naging successful tong operation natin dahil na rin sa mga information na natanggap natin mula sa community. Wa pa kakuhay siyang habig ang dinakpan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.